everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Salamat kayo, Ara, ha? Sa paghatod mo na ako, dire. Ha? Ayaw pa salamat. Okay, sige. Bye. Bye, Herbert. Ara? Gihagkan mo ako? Friendly kiss. Why malis siya? Okay, kanaog na. Ha? Kanaog na, uy. Tulala, manggog ka. Kagusto ka? Oh, Ara. Sige na, kanaog na. Gipaabot ka na ron sa imong manghod. Pinangga na ba kayo nimong imong manghod? Okay. Sige, arin ako. Oh, malimtan ni mo imong gipa-take out nga sudaan. Oo. Hindi, Ara. Ako nang gigunitan. Sige. Aris ako. Sige. Bye, Herbert! Angay. Yaman kong gihagkan. Yamat abay, RJ. Bigatin ang uyab sa imong Manoy Herbert. Huwag ko malipay, pero di. Nga naman. Nagsilos ko. Nabuang na. Nagsilos ka? Kisa may silosan mo, ha? Kisa man? Sa babaeng inihawak ni Manoy Herbert. Buwan na yabag na yun. Nga anong nagsilos ka man taon? Uy, unsa man? Di ka gusto nga may uyab ang imong Manoy Herbert? Murag dili bay. Kadakong binuang. It's unfair! O siya unfair. Unfair na! Unfair. Ikaw, manguyab. Unya, di ka gusto nga. Doon na sa uyab ang imong maguwang. Unfair! Kaya tungod kay di ko gustong magkuha ang pagpangga ni Manoy di rin ako. Wah, kalait. Ayaw na, bay. Selfless la kay ka eh. Hangong la kay ka. Pero bay, ayaw sultihin si Manoy ha nga nagsilos ko. Ha? Ako resulte, dili ikaw. Dong, RJ. Dong. Oh, Manoy. Dali. Pangalan mo ni Rodi. Di daan ako pagkaon. Ay, dakan sudan dong. Asa kuya? Asa? Rod. Kuhari. Nga, ikiara niya. Pangaon mo. May bahala. Pagkaon na good ni. Mga unta. Palihog ko, Rodi. Palihog ko. Okay kuya, patik. Arreglado. Ambi kay akong hekyawang dire sa lamesa. Lami ka ni no? Kita ko ni. Uy, adobo. Kadi ako ni. Dong, naunsa ka? Ngano ka? Imo tong uyab, Manoy. Ha? Unsay? Unsay uyab? Pagilisyo na, Manoy. Nag-istorya ta. Oh, naunsa man ko. Sukat nga, nagkakuyog-kuyog mi ni Herbert. Nakagusto man inuon ko niya. Kabuang na ko eh. Pagkadali, kinakumayabag og laki. Pero unsaon ko man? Pugnan ko bang akong gibati? Oh no. Og si Herbert, natulala nga gihagkan ako. Mukhang inosente. Pero, may inosente pa ba ron? Oh. Uy. Sir, Kumusta ang inyong lagaw? okay na sir. Enjoy. Og si Herbert, asa na? Ako nang gihatod sa ila, sir. Mhm.
Sa sunod, doon ako ipabuhat nimo. Alang kang Herbert. Unsa man, sir? Ugma na. Adto ako sa akong opisina. Okay, sir. Sige, bye. Unsa naman si kahiyang ipabuhat nako. Para kang Herbert. LJ! Dali na! Uy, hapit na kumahuman ng kaon. Padayon lang diya, bay Rory. Daw kasi, sa tong imong pagkisultihan ako. Klaruhin lang ko manoy. Kalabot sa. Kadto bang babae nga nikatud nimo. Ngunya nikis pagid nimo. Imo tong uyab. Dili dong. Nihawak mo lagi to nimo. Ano ako mo hawak di ay. Uyab na din eh. Ambot lang ito niya, ganang may hawak siya na ako. Di ko gustong may kaagaw ko siyang pagpangga manoy. RJ? Sorry manoy ha. Iprangka lang ko manoy. Pero wa ni magpasabot nga hangtod sa hangtod. Dili ka manguyab manoy. Pero karon ambot ug ganong ka ha. Unang higayon nga nakita ti ka nga may kuyog nga babae. Yan ihawak pag yun mo. Manoy, prangka lang manoy. Nagsilos ko. Mao ba dong? Maulog manoy. Nausap ba na akong pagbati? Di ba maingon man ko nimong tabangan ti kasi mong uyab nga nakigbuwag nimo? O, tinuda, misulti ka na ako, anak. Pero, manoy, anis pa oh. Tingali, tugod ni sa simong pagpangga na ko manoy. Ay, kabala ka na dong. Dili matibangan ang akong pagpangga ka mo. Pero, hangyo lang sa ayaw lang ginag abusay. Manoy, di na may tabo manoy. Dili may tabo mag-abusar ko nimo. Manoy, sorry kayo ha. Nausab ang akong baruganan. Nagsiilos mo ko manoy. Okay. Salamat dong. Salamat. So, ganun ako. Di may dagang putahe manoy. Gutom na sa nitong taon. Daghan lagi kayo ni. O dong. Tinuda. Sige, ikaw diya. Kalidados na yung sudan diya. Ako na gida kay, aron, makakaunsan mo. Salamat manoy ha. Pero kuya, Mm. nguntan ako. Uyab to ni mong bayhana? Bigati no? Dili, Rodi. Dili. Amiga lang. Mo ba? Oh, nindutang amigahan no? Manghawak man. Ignacia, kuya, makig-amigo sad ko. Katong iya, gingon nga inamiga. Oh, friendly kiss. Kinsa de itong bayhana, kuya? Akong supervisor. Ha? Bigatin lagi good. Kuya, kun mo na kuya, ayaw pala biyang higayon. Paburuti dayon. Unsay paburuti, ha? Paburuti dayon. Aron inig kaburot. Di na makasibo pa. Og mamana na gid siya nimo. Supervisor ko na. Di pa kumusugot. Bay RJ. Kung maminyo si Manoy, magkapadayon ba kakos kong pag-eskwila? Dili na. Kaya na may asawang mangigi. Na may asawang mupugong nga di na ko gastuhan. Busa di pa kumusugot nga magminyo si Manoy Herbert. Ay kabala ka dong. Bili ko magminyo hangtod nga mahuman ka. Bay. Sorry bay ha. Ayaw lang kasuko sa kong gisugyo ti kanina nga magminyo na si Kuya Herbert. Okay na ba eh? Basta maura ka na akong ginawa na. Klaro mo kung kayo. Kung minyo na si Manoy, na may asawa mo pugong. Mubabag sa gastuhan. Ilabinag, makatunong og asawang daw. Aw, klaro na kayo. Hindi ko baka humans kung pag-eskwila. Noon sad, nagyo na. Pero, nipasalig man si Kuya Herbert nga, dili sa magminyo ba? Kung dili ka, magkahuman sa pag-eskwela. Mayon tag tinud ni Manoy da. Ano gun man good bay? Nga,
buhian niya katong babayhana. Supervisor good. Meaning, makamao. May ikabuga, may trabaho. Ug labaw sa tanan, dili ka makapas mo. Basta. Kaya di pa ko musugot. Di pa ko gusto. Pero ikaw, manguyab na ni Maris. Ikabahilo mo din agad. Tapian na ni mo eh. Madunggan nga ni kang Manong Hilbert na. Oh, sorry ba LJ? Pero nakita na ako ang babae kay gipahayagan man sa suga. Nahayagan ba? Gwapa no? Cute? Bahala ko siya dagway. Basta kaya ako, di pa ko gusto. Oh, ikaw good. Pero karon si mong pagkatog, imong pagadamuhon si Maris. Oh. Bayro de. Buang nga. Nito ni Bao siya nga gibuwagan ko akong iyab. Ningon pa siya nga iya kong tabangan siya pa mo isplikar. Pero karon nangigi. Hindi pa siya gusto nga manguyab ko. Di na unta to dong, pero saong nakibuwag man. Mahal ko si Maris. Pero di din naman siya ako. Tingalig nagkakita ng lain. Pero bisan pa. Samtang daga ka pa, Maris. Samtang di ka pa mupaso sa altar sa kaminyo. Ikaw paghihapon ang akong mahalon o guway lain. Husto naman tingali na ako make-up. Ay, mo ato ra ba unya si Archie na ako. May text. Kika niya. Good AM. Have a nice morning. Eat na ka sa imong breakfast. Uy. Ka-concern. Ganahan ko. Bibaw siya. Ako basahan na. Finish na. At ikaw, nag-study ka ba kagabi? Tapos ka na kumain ng breakfast mo? Tapos na rin. Maris. Maris, bibati na gugma. Gugma pa more. Tawagan ko. Hello? RJ, morning. Miss you, Miss rin kita. Maris. I love you. Oh? Are you sure? Sure na sure. Mahal kita. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.